Kining biyahedor ta. Di gyud malikayan nga maka-encounter ta sa lain-laing baho diha sulod sa bus. O labi na gyud diri sa panahon sa hapon ang biyahe. Nya ang biyahe gikan sa Cotabato padung Cagayan. O kay diha gud sa part sa Cotabato dapit. O bukid nun. Kasagaran diha umahan o mag-uuma. Nya kini dapit diri sa Cotabato halos ang mga nag-uma po diha. Diri gikas bukid nun. O so ngadto sila mag-uma. Pagkahapon lagi mamauli sila. Nya kay di gini kalikayan guys nga kana bang tungod sa imong trabaho nga arang hagua mabasa mauga ang imong lawas tungod sa singot. Hindi gyud kalikayan. Bisag kung saan mo trapo na lisod maligo ngadto sa kuan umahan aron nga mawa ang baho. Natural gyud siya. Maapan mo lagi nga labi na gidihang sulod sa bus na ang imong baho magtuyok-tuyok na maglibot-libot na tungod sa daghang pasahero. Dili ka gawas mo nang ma-feel good sa uban nga ang baho sa imong lawas. Karon sa likod na ko nga nagingkod nagreklamo. Niyon nga unsa man ni baho aron unya kay naman ko'y kasabay po to sa tiguang niyo pong tiguang nga sani marong baho ardang war magbahong tungol. No. Ako ginagdi man tungol. War man naglaman loob. Unya guys, tataod. Ning kalit na og gay na mo to sounds nga baho. Ni kalit na og kanang utot ba? Arang kusuga kayo, labi ng utot kaya mo galagapak. Galagapak ng utot. He tried it. Ngayon ang tigo ang kusagay nga kato karon dong. Dili na tutungol. Ug labaw pag yun nga. Dili to lamang loob. Dinuguan na to dong.